Ang bagong yugto ng ating himpilan, ang Sunshine Radio ay SMNI Radio na. Patuloy kaming magbibigay ng mga balita, impormasyon, serbisyo at inspirasyon para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ang SMNI Radio ay magsisilbing totoong boses ng bayan at maaasahan sa panahon ng pangangailangan. Handa ang SMNI Radio na maging kasama sa bawat yugto ng buhay ng mga Pilipino. Inyong maaasahan na patuloy na magsusulong ang SMNI Radio ng pagbabago at pag-unlad. Asahan ang mas pinaigting at mas pinagandang mga programa na ihahatid ng SMNI Radio. Hindi rin mawawala ang mga programang magbibigay inspirasyon at pananampalataya natin sa makapangyarihang Ama sa pamamagitan ng kanyang hinirang na anak, Pastor Apollo C. Quiboloy. Tuloy-tuloy sa pakikinig at panonood dahil sa SMNI Radio, araw-araw kami magsisilbi sa inyo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala. Nagsidya gikan sa Queen City of the South. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, kini ang DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Serbisyong kapartner ng bayan. Kapartner ng bayan. Ania ang tulumanong mupaila sa lain-laing ahensya, organisasyon, personalidad o individual nga andamugahin sa ilang serbisyong kapartner ng bayan. Atong sayron ang matag lakang nga nabuhat na ug angay pang buhaton alang sa ikauswag sa matag komunidad ug sa nasod sa kinatibuk-an. Serbisyong kapartner ng bayan. Aniya na ang atong kapartner nga makauban karon. Good afternoon, mga kapartners. Usa ka nagdilaab na hapon kanatong tanan. Kamusta, kamusta, mga kapartners, ang atong mga kaigsunan, mga kapartners natong tigpaminawan karon diri sa atong Sibianan DYAR SMNI Radio Cebu. Welcome sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan, mga kapartners. Balik ko ninyo kay another productive episode na pod atong madunggan, mapaminawan diri sa atong episode, mga kapartners. Karong adlaw, of course, syempre kining higala kapartner Jim Ray Diosa og sa atong mga tigpaminawan, welcome kay kauban gihapon nato karon ang atong partner gikan sa Home Mutual Development Fund. Home Development Mutual Fund. Mali jud ko perminti ano ba? Home Development Mutual Fund, HDMF. Yes, sir. Or in short, Pag-ibig, no? Yes, Kay mingon diretso mo og Pag-ibig, bisig lahi na pud ang pasabot, no, sa atong mga tigpaminaw, Pag-ibig. Although daghan silang Pag-ibig, no, daghan daghang gugma kining maong buhatan sa ato ang gobyerno, mga kapartners. Anyway, welcome, no, sa atong mga tigpaminawan kay medyo init gihapon, nagpadayon gyapon ang summer season, mga kapartners, pero good news kay nagpagawas na pod, nagpagawas usab og advisory, no, ang Environmental Management Bureau, mga kapartners, or EMB. Usa kini ka isa sa mga no attached agency, no, sa DENR, mga kapartners, no, kay murag sa pipila ka adlaw nag-warning mangud sila, no, kay tungod kay unhealthy, very unhealthy ang ato ang atmosphere karon or sa mga niaging mga adlaw, mga kapartners. Pero good news karong adlaw kay fair og good daw, no, ang ilang assessment, no, sa ato ang kahanginan karon, no, unlike sa mga previous days, mga kapartners. So sa mga mulakaway, no, di gid mapugngan kinaadyoy lakaw karong hapuna, andam-andami lang gyud inyong mga payong or anything na maka-prevent sa inyo, mga kapartners, nga maka kanang direct sunlight man gud, direkta gani nga mainitan gyud mo, kay labi na kung hina mo sa inyong kuan, no, nga resistensya or kung dili jud mo anad, no, sa init sa adlaw, gawas sa atong mga kaigsoon ng mag-uuma, kay kana sila ang gani mismo, no, kung aning orasa magpahuway gyud na sila, di gyud na sila magpatuga-tuga sa ilalom sa init sa adlaw kay. Grabe gyud na epekto po sa atong panglawas, mga kapartners. So amping-amping ta kanunay, mga kapartners, kay nagapadayon gihapon ang atong summer season, mga kapartners. Isa po sa akong i-update sa inyo, mga kapartners, no, kay murag kining mga manakayag eroplano, murag andam-andam na lang gyud mo kay di ba taas-taas ang atong airfare karon. Mas mo taas pa gyud ni kay mga partners, no, kay nag-issue ang Civil Aeronautic Boards sa ilang pagtaas sa passenger fuel surcharge, no, from level 19, no, from level 8 to level 19, mga partners, no, nga mga pagtaas. Ano man sila ilang kategorya, no, until the end of month. So adding as much as 15,397 sa atong mga pamasahe sa eroplano, no. Andam-andaman na lang gyud nato na kay murag malimit gid atong pag travel ani, no. Ang atong mga travel goals murag padaplin sa nato sa pagkakaron. Under level 19, passenger may pay an additional 627 to 1,834 para sa domestic flight, no. Kung international pod, naay fuel surcharge na mag-range sa 2,070.77 hantod na sa 15,397.15, mga kapartners. Pero kung luag-luag po ninyo ang mga panudlanan, daghan pa mo'y pondo, okay ra, no? Travel sa ta. Samtang buhi pa. Mao man ang atong goals, no? Samtang buhi pa kay lisod na kung maabtan tag idaran, no? Lisod na kay travel, pero syempre sa mga Gen Z, no, sa mga young people diha nga aptik pa kay mo travel ug naay budget, no, kana gyud na importante kung naay budget, no, kay ma-enjoy gyud ninyo. Pero sa pagkakaron, murag kung limited lang ay lang sa, no, padaplin sa ta diri lang sa ta diri sa mga kadagatan sa Lapu-Lapu, no. Medyo pamasahin na lang ato ang kuanon, pangandaman or diri sa norte ba or sa south, kanang duol-duol ba, no. Anyway, niadto dugayon kay kauban gihapon nato, no, atong partner from Pag-ibig, ug syempre lahi na po nga personalidad atong makahinabi karong hapuna kay first time nila diri sa atong studio, mga partners, no. Welcome na to, mga partners, no, gikan gihapon sa Pag-ibig Mandaue City Branch. Unahon nato, mga partners, ang ilang marketing specialist sa Pag-ibig Mandaue City Branch, si Ma'am Shirley Kodoy. Ma'am Shi, maayong hapon, welcome. Maayong hapon, Sir Jem Ray. So ako diay so representative sa Pag-ibig Fund Mandaue Branch, which is a marketing specialist, Shirley C. Kodoy. So maayong hapon, mga tigpaminaw. Yes, ma'am, welcome. Og of course kauban niya karon, mga ka-partners, no, si Sir ang focal person sa 4PH. Yes. Expanded ni siya sa housing loan Yes, sir. Sa Pag-ibig, no? Yes, Og CHI coordinator po siya at the same time. Of course, dako dako niya ang area kay ang iyahang scope nga area, mga partners, gikan sa North, Central og Eastern Visayas. Yes, sir. Murag magsige jud kag travel ani, sir, no? Yes, sir. Oo. Welcome na mga kapartners, Sir Edmund na San Nico. Sir Edmund, maayong hapon, welcome. Yes, Sir Jim Ray, maayong hapon, no. So sa atong suki tigpaminaw sa SMNI Radio, maayong hapon kanatong tanan, and I am Edmond Arsanico, your 4PHN CHI coordinator for the North, Central and Eastern Visayas. Welcome, sir. Yes, sir. Sa Thank you, sir. Atong Thank you. studio, Ma'am Shi. No? Thank you, sir. Unahon na to Thank kay you. sa pipila ka adlaw daghan na mo tayo nahisgutan, Nahisgutan. no, about sa housing kaning housing fair nato, no, Yes, nga sir. paghimuon karong April 30 hantod, so May 2-day 1. event Day ni siya, 1. no, Yes, hantod sir, May Jim, 1 sa International Eucharistic Convention. Yes, sir, exactly, sir. Na currently pod na event gikan mo ko didto karon sa Maritime Expo pod, no, nga gi-organize sa maritime industry nga diin na dito, no, ang daghang mga ano dito, mga seafarer, mga local seafarers, mga nasa industry, no, sa maritime, kay isa pod sa concern nila ang pagtaas sa presyo sa fuel kay ang mga barko na to ron medyo karaan ba yun ng mga barko na to, sir. no? Yes, sir. Di para sa China nga electric ship na ilang gamit ron, maski unsa kadako nga barko. Grabe, di ba? Kuryente na ang gamit pero sa ato aron murag nagsalig gyapon ta sa Gyapon sa fuel. gasolina. Tinuod. So dako kay na nga issue o concern karon nga dapat ma-address kay ang kaakibat ana ang pagtaas gyud sa presyo sa pamasahe, no? Tinuod, sir. Apektado gyud ang passenger. Eh, in fact, nag-impose na gad sila, di ba? Og aside ana. Ang problema kay limited na pod ang pagbiyahe kay dili na po nila sagad-sagaron nga biyahe, gamay rag pasahero. Gamay rag pasahero. Dako kay gasto kay fuel mo mugamay da, mudaghan o mugamay pasahero, ang fuel nga kaunon sa barko mao Same. gyapon dili mausab. So mo na ilang measures nga ginabuhat, di lang ta mahitabo nga wa na gyud biyahe. Luoy kit mga isla na, di ba? Visayas comprises of how many islands? Nya kani mga isla ha, mga lokalidad gihapon ni, no, na barangay na ay munisipyo nga isla, Bantayan, Camotes, na ubang parte sa Eastern Visayas, Western. So pait kayo. Nya kung isa lang ka biyahe sa tibok adlaw, back and forth, nya di magbiyahe, unsa na lang, di ba? Yes. Luoy jud kay atong mga kuan, mga kaigsunan, kung nga na may tabo. So far wala pa may fuel shortage. No, wala pa. Although ginatipid karon, murag ginalimit nila. Pasalamat na kay nibaba ng presyo sa fuel, pero di kita pasalamat kay nagpadayon ng giyera Tinuod. sa Iran, sa Middle East, kay murag ang US ug ang Iran nag Wala pa nagasinabot. bangay pa man gihapon, no? So but pa sabot wa gi fuel nga nagaagi. So mo na gyud dapat i-address sa ato ang national government sa una kay di beta oil producing countries, nagsalig gyud ta sa oil, sa lana. Nya karon kung ana may tabo, mag-escalate, pait kaayo. So domino effect na kita naman ta sa mga past few days, di ba? One month na ni giyera, one month na po ni nga pagtaas sa presyo, ang panalito nagtaas na pod. Yes. Pait kayo. Pamasahe, nag-uol ng mga driver kay kinahanglan na mo taas, di sila kataas kay di sila basta-basta makataas kay nanay balaod nga nagagunit sa ila. Protect. Mo na, no, grabing problema karon. And of course, syempre, kakibat sa problema naman pud tay mga good news, no? In opposite kuan issue, ang good news nga mo na yung ato hisgutan karon, no? Yes, sir. Sa mga Tama. nanginahanglag balay. I'm pretty sure, no, daghan pa man gyud ang nagtigom, no? Although based sa study, ang Pilipino daw di yun mahilig magtigom. Unang majority way mga savings ang mga Pinoy. Exactly, sir. Pila ka nakaporsyento, no? Pero atong i-target kanang naay savings, kanang naay pangandoy sa kinabuhi nga nagtigom ba para ang ilahang plano magkabalay, no? And most likely, syempre, speaking of housing, daghan kay shortage, no? Na-report naman na sa mga previous years pa, hantod karon gina-address na. But unfortunately, medyo, kumbaga sa Tagalog pa, usad pagong, no, ang pag-address sa housing kuan Housing needs. Needs nato, no, sa atong mga sa tibok nasod, national, no? I think 6 million. Yes, sir. Oh, Tama. Unya, kung i-address na, kung kwentahon nimo kada adlaw, dapat kung ma-address na to, dapat sa kada adlaw na gyud ma-produce nga mga balay sab, no? Although natay mga private sectors, no, nga nagabuhat pud ana kay ang gobyerno, kabalo man gyud ang gobyerno, limited ang resources, di ba? Yes, So sir. isa sa mga irason nganong gobyerno di mo daw tukod balay, apart sa kanang mga demolition, no, sa mga illegal settlers, i-address gyud gihapon na, di ba? Yes. Unya kani mga middle income earner nga nanginahanglan pug balay kay naga boarding house pod, isa po na sa mga concern. So dako kay problema karon, backlog nga ginatawag, no? Sa Central Visayas, sa Cebu alone, 300,000 plus. I don't know kung tama man siya nga record, pero mo ni ako na research nga problema nato sa housing backlog sa Cebu. Pero kaning housing fair nga pagahimuon, Sir Ed, no, dako kay nagtabang sa mga naay mga tinguha, no, naay mga dream sa ilang Dream. kinabuhi nga Sir. magkabalay gyud. Tama, So sir. ato silang i-direct, Sir Ed, no? Yes. Labi na sa mga tigpaminawan karon, unsay angay nilang buhaton? Although na-mention naman ni siya, pero syempre, in your personal perspectives, kay naman pud mo sarili po ninyong idea ko sa mga naminaw karon, to give them idea og tips unsay buhaton labi na karong umaabot na April 30. Okay. Sige, Sir Jim Ray. So, ako na lang muna siguro, Miss Shirley. So, first and foremost, Sir Jim Ray, no, first and foremost, of course, on behalf sa amuang Vice President for Visayas and Mindanao, si Miss Marivic Iagot, ug ang amuang Area Head for the North Central and Eastern Visayas, si Miss Alexis G. Barrias. And of course, on behalf of Pag-ibig Fund, Mandaue Branch, Sir Jim Ray, dako jud kayo namo pasalamat, Sir Jim Ray, sa DYAR, sa SMNI Cebu, no, sir, sa pag tubag sa among request, sir, nga it's Just a great pleasure to be here today, Sir Jim Ray. Kabalo lang ka sa istorya, sir. Yes, sir. Behind. Oh, yes, Sir Jim Ray, no? Okay. Sige. Sige. So, thank you jud guys. So, okay, good news actually, good news sa tanan Pag-ibig members. Okay? Good news jud ni siya kay naatay himuon na upcoming housing fair. Karon na siya April 30 to May 1. Ginahisgot na mo balik-balik, no, kay para jud ni ninyo. So, atong gibuhat nga housing fair is April 30 and May 1. Ang atong venue naa sa Luyo sa Landers sa IEC Convention Center and then magkita ta dito 8 a.m. to 5 p.m. Okay, so unsa expected ninyo mabuhatan ni? Okay, by the way, day, Sir Jim Ray, no, ang Pag-ibig Fund, actually, no, nakahisgot man tag savings. So actually ang Pag-ibig Fund, ang usa sa mga tumong baya ni Pag-ibig Fund, Sir Jim Ray, is ang among twin mandates, ang Provident Savings ug ang home financing. Which is sa Provident Savings, gitudluan si Filipino nga to save with Pag-ibig. And of course, usa pud sa among tumong is for every Filipino to have decent shelter, no? So mao ni atong mga tumong. So that's why we are here today nga ipahibalo sa atong mga suki tigpaminaw sa SMNI Radio nga naatay umaabot na housing fair. So kani atong housing fair actually, dili lang ni siya para sa middle income earner. Actually, Sir Jim Ray, good news kay naapod tay mga unit nga available kay nag-invite ta more than 30 ka developers. Accredited ni sila nga developer sa Pag-ibig. More than 30 ka developers atong gi-invite nga naapod sila gina-offer na socialized housing. So atong socialized housing is package price nato is up to 950,000. So kani socialized housing nato, Sir Jim Ray, ang interest rate nato ani ihatag is 3% only. So kinsay man mga pwede mo avail? Katong mga minimum wage earner nato, Earner. Sir Jim Ray. Pwede sila ani. So daghan kay, Sir Jim Ray, no, as naa sa list. Sige, pwede ibasa ni Miss Sheila, no, ang atong mga socialized housing nga available. Yes. So, Okay, sa minimum, ang ato ang available na socialized housing, ang basahon ni Miss Shirley Codoy. So, sa ato ang minimum wage earners, no, narata natay sa Tacloban, which is sa Esperas Construction, napud tay sa Bohol, sa Binaliw, sa Danao, Medellin, Balamban. So, mao ni sila ang mga La Cresta Homes, sa Dream Builders, CLS Properties, MLD Dream Builders, Sunbury Homes, Peel South Properties, og Peel same gyapon Peel South, which is sa Tanjay ug sa Bayawan, Negros Oriental. So kanino kay daghan kayo ni siya nga available units, which is naa sa Tacloban natay 54 units available, which is nagkantidad og 450,000. Only. Sa Bohol natay 100 units nga nagkantidad og 850,000. Sa Binaliw, no, katong mga taga Cebu nga nagrent lang, natay available sa Binaliw 99 ka units, which cost 850,000. Sa Carcar natay 105 units, 450,000. Sa Danao natay 115, which cost 480,000. Sa Medellin natay 23, 861,000, and then sa Balamban napud tay 100, which cost 770,000. Napud tay available sa Negros, no, which is 12 units and 15 units, nag-cost og 950,000 and 844,000. Okay, thank you so much, Miss Shirley, no. So as you can see, no. So ang atong mga available units, ladies and gentlemen, ni spread ni siya throughout Visayas. So to be specific is Region 6, Region 7 and Region 8. So daghan jud kayo. So ladies and gentlemen, it doesn't mean if you minimum wage earners ka, dili ka kakuha sa imong kaugalingon balay. So this is the time, ladies and gentlemen. Pero unsa may imong dapat buhaton? Mao ni ang nindot nga pangutana, Sir Jim Ray. Unsa among buhaton? Moadto ra mi didto. Unsa may among gunitan nga unsa man magsige lang mi pangutana nga kung pwede ba? That's why, Sir Jim Ray, amo ang gina himo diri ang QR code Code. nato. No, as flash on the screen ang atong QR code, please Scan. ko scan sa QR code kay tanan ang gusto mo adto sa ato ang housing fair karon April 30 and May 1 dapat mo scan sa QR code. Why? Ingon ana ka importante. Because sa QR code mo provide mo bali naa may ginid dito ang gitawag nato nga gross monthly income. So based ato inyong mga data nga gina-provide sa amoa, amo na siya himuan og loan value card. Ginatawag namo LVC, which is naa diri karon, Sir Jim Ray. Ako ipakita. Mao ni ang loan value card, mao ni inyong expect nga makuha kung inig-scan ninyo sa QR code. So kani sa loan value card, through ani makita ninyo diri kung pila ang inyong estimated loan amount. Okay, so based ani, inyo ra ni gunitan. Inig ano, inig abot dito, inig nakascan na mo, inig visit niyo dito, naa tay registration. During sa registration, for example, si Juan de la Cruz. Pangalan Juan de la Cruz, amo pod ihatag ang imong corresponding na loan value card. Mao ni imong gunitan, mao ni bali imuhang card nga tan-awon basihan kung asa nga housing nga pwede sa imuhang nga according sa imuhang capacity. Okay? So dili lang ana, dili lang na siya, no. So if ever dili lang sa ingon nga mga bag-o ra nga unit nga pwede ninyo i-avail during sa housing fair. So naa pud tay gina-offer, ginatawag namo siya, Sir Jim Ray, Pag-ibig Acquired Asset. Okay, sa Pag-ibig Acquired Asset nato, ladies and gentlemen, mao ni siya katong mga na foreclose na to unit, Miss Shirley. Yes, sir. So mga na foreclose na to unit nga available pod during sa housing fair. So unsa may mga available unit na spread pud ni siya throughout Visayas. But Sir Jim Ray, kinahanglan kung sa Pag-ibig Acquired Asset ang imong buhaton, mao gyapon. Scan gyapon mo, loan value card gyapon siya. Why? Back to back ni ang atong loan value card. Kay sa atubangan, naa pud diri ang for Pag-ibig Acquired Asset. Ang luyo katong para sa mga To developer, developer. para makita nimo pila imong estimate kung gusto jud ka bag-o jud imong unit, no. So diri sa Pag-ibig Acquired Asset naman, pero need jud ta mo himo mo create og unsa to, Miss Shirley, mo create ta og online account. Online or gitawag na mo siya buyer ID. ID. So unsa ni si buyer ID? Si buyer ID, ladies and gentlemen, mura ni siya nag-serve as di ba kabantay ka, Sir Jimmy, kung moadto tag Landers or moadto tag S&R, di ba naa sila membership card? So dili ka palit sa ilaha, dili ka kasulod kung wala kay membership card. So sa Pag-ibig Acquired Asset, kaning ato ang create buyer ID, mura siya membership card. So dili ka ka-apil og bidding kung wala kay buyer ID. Kay atong bidding karon, Sir Jim Ray, dili na hasol, online. Online. Okay? So since online, anytime inig-access ninyo online, pangayuan gyud mo sa buyer ID. So unsaon pag-create sa buyer ID, Sir Jim Ray? Less than 2 minutes ma-create na na siya. And then atong system very user friendly. Dili maguol unsa may mga information, basic last name, first First name, name. di ba? I-middle name, mga na, basic information lang and then selfie. Tapos once maka-create na ka ana, don't forget, ladies and gentlemen, sa mga suki tigpaminaw nato, i-screenshot nimo ang imuhang buyer ID and then ibutang nimo diri sa atubangan. Ibutang nimo diri imong buyer ID number kay anytime inig-abot nato dito sa housing fair, kung gusto nimo i-purchase ang mga Pag-ibig Acquired Asset nato, pangayuan gyapon ang inyuhang buyer ID. Ingon ana ka importante atong buyer ID. Unsaon pag-create? Dali ra kayo online. Just go to Google, i-search ang Pag-ibig Acquired Asset. Okay? And then na-flash po sa screen sa atong screen karon, Sir Jun Ray, no? Naa tay QR code diha. Pwede nila scan ang QR code, automatic moadto sila dito sa page sa Pag-ibig Acquired Asset. Mag-create, i-click lang nila ang create buyer ID. Okay? Dali ra kayo, ladies and gentlemen. Less than 2 minutes, promise. Less than 2 minutes rin na ma-create na ninyo yung buyer ID. And then screenshot, i-save. Ibutang dayon dire. Okay? So mo ni siya sa karon. And then sa karon, Sir Jim Ray, mao pa to ang among mga kwan. Alright, balikan ako. Kanang nga ID, kanang card nga imuhang gigunitan ron is makuha nila upon registration. Yes, Sir Jim Ray. Mo Pero that's why, prior Oo. Ana dapat na kay online registration nga himuon. Sakto Bali ba? ingon ani siya, Sir Jim Ray. Dapat as early as today, as early as today, katong QR code na mo for housing fair, dapat makascan na mo ato. Maka-register na mo ato. Dapat advance. Why? Kay need time pa na sa amo para Kay oo, para naa di mi taas data. ang pila, Yes, dire-diretso smooth na ang para smooth. Oo, para sulod dili ta nimo. magdasok, smooth lang. That's why as early as today need na jud mi. Nga makakuha sa inyuhang scan. Scan to ninyo kay didto through ato na anami copy amo namang ipangbutangan diri, Sir Jim Ray, sama Ang ani. details. Yes, Sa details na ang gikinahanglan, Miss Shirley, please. So, ang kinahanglan, no, ang Pag-ibig MID number, which is your Pag-ibig number, pangalan sa member ug sa estimated loan amount, which is diri na imo mahibaw-an kung pila imuhang capacity nga ma-loan sa balay. Yes, tama. Alright, so Yes. And then, kan kuan po day, Sir Jim Ray, after ato, if ever kung gusto nila ang ilang gusto kay Pag-ibig acquired asset katong mga na foreclosed na unit, so mao to need sila mag-create og buyer ID, which is online gyapon. So katong create buyer ID, pero sige lang kung naay masaag dito nga dili pa ka, wala pa ka create og buyer ID, amo man pud mo assist kay kami tanan didto mga Pag-ibig sa marketing, tanan mi Pag-ibig staff, naa man pud mi didto mo assist sa atong mga member nga gusto mo adto, no, sa atoang housing fair. Naa mi didto tanan pwede ta ka-assist. Mas maayo kung duha ang imuhang kuan, fill-upan ana, tapos sir. napong kay isa ka buyer's ID nga online nga imuhang fill-upan para basig mausab imong hunahuna de. Yes, sir. Check din ako Tama. Basig acquired ganahan ka asset, mag-acquired asset. Basig naa dito ako ang kaya, no? Yes. Or kung gusto medyo dato-dato na dako akong pondo, pwede ka Pwede dito sa mag-developer. Sa mga developer kay kado brand new yun tong imuhang mga Yes, sir. Tama, Sir kuan, Jim, no? Jim Ray. Unya, syempre i-present na diya sa kuan, pero katong gi-mention nga capacity nimo to pay, how much, kinsay mo determine ana? Although syempre self-serving, moingon ka nga kaya na ko na 1 million, 2 million, kaya na ko na in 36 years. 30 30 years. years Payment even term. da no kada mga bagong developer, no? Yes, sir. Oo, 30 so years. basta Pero magdepende basta sa edad. Pag-ibig is kuan yun na siya kana 30 years din ang maximum term Oo, na to, Sir Jim ang Ray. minimum. Minimum na to, pwede 5, pwede. Kung kaya ni mo, 5, 10, pwede. Ah, okay. Pwede siya, Sir Jim Ray. Oh, actually, pwede. So, Sa atong Pag-ibig acquired asset, Sir Jim Ray, kung kaya dyan nila, natin pwede cash. Sa cash na to, Sir Jim Ray, nakanindot, natin discount. Makuha. Pilay discount. Sa cash, ladies and gentlemen, deng deng. Sa atong cash, up to 30% discount. Kung Dako, i-cash dako, dako. nimo. Okay, kung 1 million. Kung Or 1 let's say, million, yes. socialized housing loan. Oo. Pero pag acquired asset, most malaki ang range sa Appraisal price, ano? value. Ah, Ang appraisal atong- value. Pero yes. kada siya is nanay daang tag-iya, di ba? Kuan nga, Sir Jim Ray, kaya ato ang general condition lang jud sa ato ang pag-purchase og Pag-ibig acquired asset is as is where is basis, no? So which means that So, the sa buyer face value, makita nila mao na gyud na, Oo, no? Tama. Nya, the tag Pag-ibig will determine kung sila mo impose kung pila gyud presyo ana. Yes, according sa appraisal value na to. Oo, Kay natin mga appraiser nga mo appraise sa maong property kung pila iyahang value as of kaning market value ani na. Nya kung i-cash pa gyud nimo, less 30%. Less 30%. So, let's say half Kanindot. million, Minus 30%, so 700 na lang. Oh, 700. 700,000 na lang minus 30%. Yes, so okay kaayo. Okay kaayo. Oo. And then, additional info po di ay, Sir Jim Ray, no? Sa ato mga suki tigpaminaw. Perspective na to manggod kasagaran sa Filipino. Kung makadungog sila 30 years payment term, negative ang naa sa ilang panghuna-una. Oo, Okay, eh, laliman. Di ba? Laliman sila kadugay ana. 30 years si But bayad. naa na siya advantage, Sir Jim Ray. Ang 30 years payment term na to, nakanindot kung nagkataas ang imong term, nagkabarato na siya. So meaning, ang imong monthly amortization, kaya nimo. Mas ubos siya og monthly. Okay? Reduce But yun it doesn't mean, Sir Jim Ray, it doesn't mean imo jud siya home ng 30 years. Naa baya jud time nga naatay bonus, di ba? Oo. Naatay extra extra kwarta. Like say for example, uy, naa ako 30K Kung madiskarte sobra. ka na kay other source Tama. of income, pwede nimo ma-advance, no? Yes. Hantod mo. So naatay gitawag nga naa ni siya strategy, Sir Jim Ray. Naatay gitawag nga kanang mo visit siya ini Pag-ibig office, mo ingon siya, "Please, kaning 30K, direct to principal." Okay, so once na direct to principal na ka, ingon ana ang pattern sa imong payment plus consistent imong monthly amortization. Ladies and gentlemen, dili na siya kaabot 30 years. Maybe 20. Kung ingon ana lang jud pirmi. And then makadugay ana, Sir Jim Ray, naa gitawag pud repricing period. Makadugay magsige kag direct to principal, consistent monthly payment, makadugay makaubos, makabarato, makagamay ang imong monthly. Monthly. Di namin mo may balaan, no, nga na Impas na di ay. Hapit na day maimpas, Tama. no? Tama, Sir Jim Ray. So na kay anyway, so nindot kina siya nga kuan, no, nga idea mo nang kay kinahanglan nga ang mo attend din ha, of course, balikan ako to, overconfident ka, kaya na ko ni 1 million or let's say. Pila man ning presyo ani socialized housing? 950 ato ang up to. Pinakadako. Pinaka, yes. Let's say kaya nako, kinsay mo validate ana, mo assess? Kinahanglan pa ba i-assess na i-validate? Yes, sir. That's why importante ang katong ato Kinsay mo ang validate, ang Pag-ibig Yes, or Pag-ibig. developer? Pag-ibig, Sir Jim Ray. Kay naa tay standard nga gina-follow, no. That's why, Sir Jim Ray, importante ang ato ang QR code nga ma-scan nila daan. As early as today, ladies and gentlemen, para makuha na namo, ma-compute na mo daan, mabutang na mo daan sa inyong loan value card kung pila inyong estimated nga loan inyong ma-loan, no, sa housing. So ingon ana. So and then pud, Sir Jim Ray, no, let me take this opportunity nga to share. Actually man gud, kasagaran kita sa mga Filipino, ilang paabuton kanusa mudako ilahang sweldo una pa sila mukuha og housing, which is it will never happen kanusa pa man. So kasagaran man gud, ang posible nimo nga monthly nga kaya nimo karon or kaya nimo ini ka-avail nimo sa housing fair natin kay April 13, May 1, posible 5 years or 10 years from now dili na nimo kaya. Why? Kay ang property magkadugay magkamahal. Okay? So as early as today, karon April 30 ug May 1, hopefully daghan na jud makabalay kay usa sa mga tumong ni Pag-ibig Fund is to provide shelter for every Filipino worker pod baya. So ayaw ninyo i-miss ang opportunity. So don't worry, kami dito mga Pag-ibig staff, naa pod mi dito to assist you. Daghan kay mi dito, magkalat jud mi dito, Sir Jim Ray, nga sige mama ni amo jud na i-assist jud na Og nato sila. Siguro dili sila ma-discourage sa pag na once they found out nga, uy, murag kanang more din ni akong income, kay you have also offer other options, di ba? Yes, Sir Jim Ray. Kay pwede man sila, let's say for example, Sir Jim Ray, no, inig gusto siya ang loan niya, ang iyang gustong i-loan is amounting to 1.2 kay ganahan jud siya ana nga unit. And then pag abot sa iyang loan value card, uy, up to 900 raman di ay akong kaya. So pwede siya mangita og co-borrower. Tawag ana combine income. Iyang income ug income sa imong co-borrower i-combine para mo qualify ka atong 1.2 imong gusto. Pwede siya, Sir Jim Ray. Pwede jud kaayo siya. So don't worry ha. Atong mga suki tigpaminaw diha. Okay, apil lang advisory nga ihatag. Naay mga counselor, advisor nga naa po didto, no? To, present para at least Yes, sir. mahatag og advice or idea sa atong Idea. mga soon to be borrowers, no? Para at least naa moy kanang medyo gaan-gaan nga options, no? Nga di pud mo matuok ba? Tama, Sir Di Jim ba? Ray. Kay say overconfident basing in midway ba, no? Natuok na dahil sa kay usahay ra ba, di ba? But anyway, it's a good investment. Sama sa ingon nimo ganina, sir, no? Ang investment sa housing, although ma-depreciate man ang balay, pero ang luna, no? The yuta itself, Yuta no? itself. Di ba na mo depreciate, no? Never. Naga-appreciate ang Samot ang value mga sa yuta. Property, Sir Jim Ray, nga nagduol sa city like sa Liluan, Consolacion, mahal-mahal na jud na. Samot na Mandaue, Lapu-Lapu, Cebu City, just mahal jud na siya, no? Talisay, oy, makadugay ang makataas ang panahon, makamahal jud na siya. Swerte lang kay itong nagdako diri, no, mga lumad diri, kay sila gyud ang Masuya jud ta nila, no, lumad diri wa niya. Yeah, syempre makaingon jud ka ako untong mga lula sa una, no? Si Miss Shirley, lumad taga Cebu City. Swerte kaayo. Wala na Bukid. magani wala na maligya yuta, no? Di ba? At least naay mamana. Anyway, so ako lang pangutana kay gi-mention nimo naa tay socialized housing, naa tay economic Economic housing, Economic, o kanang tama. Open market. Yes. Can you differentiate kung unsa na siya? Kaning socialized housing, can you describe to us unsa ning socialized housing? Mao ba nang nakit-an nato diha karon nga makita nato nga mga ginatukod nga subdivision na ba na siya like kategorya na, di ba? So unsa ning socialized housing nga ginatawag? Is it kanang studio type nga kusina ay sala diretso kusina ug isa kwarto or unsa na siya? Okay. So, for socialized housing, ladies and gentlemen, dili mi ka describe kung unsay technical term jud niya ana jud, Sir Jim Reyno. Pero sa ang socialized housing, naa jud na siya gitawag nga corresponding nga kung pila ang square meter sa usa ka kung subdivision na siya, kung ang iyang development kay pa horizontal, so naa siya specific nga. Pila ka square meters lang. Okay? And then for the condo naman, vertical nga development, naa pud siya specific na pila ka floor unit niya. So pila lang ang square meter. So let's say, for example, sa Pag-ibig Fund man gud, Sir Jim Ray, for condo dili lang siya muubos og 18 square meters. Okay? For the condo, and then dili pud siya muubos for the horizontal development, if ever kung wala lang ko nasayop sa maong technical, no, guys, medyo sa technical man ni siya nga term sa amo ang team, mga 23, I think. Oo, kung wala ko nasayop, Sir Jim Ray, no. Mao na siya sa socialized and then naa siya ceiling price up to 950 ra siya. And then imagine, Sir Jim Ray, no, talking about ani sa una baya, ang atong socialized housing, ang ceiling price na to 850 ra baya. Karon, Sir Jim Ray, imagine, nilabay ng pila ka tuig ni 950 na siya. Okay? So mao na atong socialized. So nakutob ra jud siya sa 950. Okay. And then ang ato ang gina offer na interest rate ani sa socialized housing, 3% only. 3%, Sir Jim Ray. So sa Pag-ibig man gud, Sir Jim Ray, dili man gud ni siya tabang duot. Tabang saka man gud ni siya. So since minimum wage earner ka, mao ni ang imuang kaya, capacity nimo. So offeran ka namo nga property nga kaya, Kaya sa nimo. Swak pud sa imuhang income. So and then here comes the economic. Sa economic naman, katong mga medyo dako-dako, no? Above minimum. Minimum. Pwede sila ni Sir Jim Ray sa economic and sa open market. Open. Kay sa Pag-ibig Housing Loan, Sir Jim Ray, up to 6 million ang pwede nimo ma-loan sa housing. Okay. No, Yes, at that's least, why naay economic and open market. Kay sa open market napata diri sa ano Bakayan, medyo duol-duol na Medyo gid ni, no? duol-duol gyud na. Horizontal nga lang, no? Kaning murag familiar na ko ning vertical nga Vista Homes, no? Mao man ni siya sa unahan sa Marco Polo kanang Yes, oo. Kanang dako nga kuan condominium dira, di ba? Mao na siya, Yes, no? mo ni. So Sunnyvale Hills. ipailalom gyud siya. Ay, pero 8 units na lang nabilin na. 8 na lang, yes, sir. Pero ang na ano na ko napansin ang kaning Lapu-Lapu, no? So natay duha ka site sa Lapu-Lapu na considering na ang Lapu-Lapu na puno ba nag kuan, no? Napuno og housing di, no? Kasagaran mga vertical na di, Sir Jim Ray, sa Lapu-Lapu kasagaran vertical ang kuan vertical development ba di. ang Yes. Ah, okay, tungod aning mga bagong mga And then township township project. Pero kasagaran majority Naa pud horizontal, naa pud di ba? horizontal. Yes. Kung suruyon nimo ng Lapu-Lapu, puro gyud na siya horizontal. Yes, tama. No? Pero just lately lang, no, kini mga vertical karon nga mga bag-o, kining kanang murag Korean shock yung Oh, Saikyung. Ah, Saikyung. Saikyung. Accredited developer po na sa Pag-ibig. Pero ang naay Saikyong. Pag-ibig da nga kuan. Yes, Sir Jim Ray, naa. Oo, naa. Akong tan-awon, Sir Jim Ray, kung usa ba sila sa mga na-invite nato, no, nga naa sa during sa housing fair. Saikyung. Murag na ano, basig nag sold out na sila mo nang wa sila na-apil. Oh, basin kay nag sige man gud ni puno pa karon, Sir Lagi, Jim Ray. oo. So kani as of last week pa man ni siya nga data. So basin naa pa yung mapuno pa ani. Oo. At least na sila yung mga options, no? Yes, Present ang atong mga developer dito. Makita po nila actual. Yes, Sir Ang Jim Ray. dagway sa ilahang Depende si ang Eh naman, tama gyud mo sila ani, yung mga booth, di ba? Yes, may tama ni tama, Sir Jim Ray, booth. By booth na dito. Mm. Adto nila, so by booth na ang mga developer nato dito. So kung gusto sila, itanaw nila silang loan value card ay as ako suwayan, let's say for example, iningin sila, suwayan ko ni ang Deyo Homes. Mo adto ko mutan-aw ko mga property unsay pwede sa ako, ah. So makita nila dito, so kasagaran pod ang ilang mga agent ni developer naa pod sila siguro sila mga marketing materials, Oh, no, ikapakita nga mao ni ang itsura sa property. So naa jud na sila makita na dili siya actual pero picture lang siguro nga kuan. On the spot reservation, pwede ba? Pwede. Yes, sir. Ah, Pwede. okay. Mura siyang Pwede kaayo. nag-shopping. Basta Mura sila, tama ang term, mura Miss shopping. Shirley. Mura sila mag-shopping og balay dito. Mura sila mag-shopping cart. jud. Add to cart. Anyway, so at least, no, exciting kay ni sa atong mga kapartners nga interesado, no. Mm. Tinguha, no, ambition or dreams para magkabalay kay it's high time. At the same time, gipaduol na gyud ni, no? Sa una, adto mo go Pag-ibig office kina, karon sila na ang mo encourage sa inyo nga sa usa ka exhibition, no, fair Gipundo nga, na ang tanan kuan, developer. nga, mga activities nga punduhon tanan developers og ilaha pong mga acquired asset, ilahang ibaligya o kanang murag sa tawag ana, mura siya kanang sa pagkaon pa sa tawag ana, food. Food market. Ah, mura siya food bazaar. Oo, ana gani, murag ana ba. Yes. Nagtuyok na lang ko. Tuyok na lang, kapili mo lang ka. Pero this time, mga balay, mga ka-partners. Now, although medyo, syempre, we're talking about millions or less than millions, kana siya, dako kay na siyang investment nga pwede na to nga pride ba, no? Nga, at least naka ano ta na-mention nimo ang naday edad, no, qualification. Yes, Sir Jim Ray. Di Okay, day by the pwede way. mangutang ang mga edara. Actually, Pero mga kadungog ha. Yes, Sabi Sir daw, Jimmy. kung feeling na nimo mangutang ka, pwede na kay nakay kwarta or nakay kapasidad. But sa Pag-ibig diay is and not unless sa mga private developer nga direct, no? Regardless kung sa ano mo balikbayan, di ba? Ng mga retirees. Na mo gini mga kwarta gyud, no? Bultuhan ng kwarta. Pero for a regular person or Filipinos nga nalay tinguha nga magkabalay, naa gyud ay required pila ang edad nga sa inyuha nga madawat ninyo ang application up to minimum to maximum edad. Okay. So sa edad naman, no, ladies and gentlemen, mao ra gini timan eh. Up to 30 years ang payment term ang atong maximum term. So kung 40 imong edad karon, pwede pa ka sa maximum term nga 30 years. Kay dapat inig mature sa imong 60 years loan, na po ka. Dili na siya mo less than og 70 70 years years old old. ka. So kung 60 imong edad karon, pwede pa ka sa 10 years. Years payment term na lang. Okay? Nalay So, ihaom lang yun, no, ang inyuhang terms of payment sa imong edad. Pero walay Edad. wala mo gibar to avail the Pag-ibig housing loan kung kaya nimo, di ba? Let's say you mentioned kung 10 years na lang imuhang payment from term. from your income, 70 dapat, di ba? Yes, oh, dili Oh, mo. let's say 50 plus na ka. Eh, kung ang gusto nimo bayaran nimo within less than 10 years, Pwede. why not, di Why ba? not? Yes. Pwede. Oo. Pero Pero kung kaya nimo ang 5, why not? Assessment gyapon na, no? Yes. Evaluation sa But kuan, pero Sir Jim Ray, if ever kung let's say for example nga gusto jud niya i-avail ang 30 years payment term and then dili na kaya sa iyang edad, pwede niya ipa-apply iyang anak or iyahang kinsa may mas bata-bata sa relatives nila, no? So pwede mo apply, let's say for example, iyang anak kay medyo kaya pa ang 30 years, pwede. So siya co-borrower na lang siya. O pwede na siya, Sir Jim Ray, ingon ana. So, So naingon ana ang arrangement. Yes, na and basta ma-establish lang ang capacity to pay. Yes, Di of ba? course. Kay, di ba Oo. pwede nga Yes, sir. basta-basta na lang. So, syempre, kumbaga resources na sa panggamanan nato no, sa gobyerno, so kinahanglan timanon sad nato, dili pwedeng ingon ana. So mo nang ana nga mga parameters. Anyway, medyo nataas-taas dito, no. Daghan kay gusto sa ipangutana pero Sir Jimmy. napamantay mga episodes pa sa mga kuan. Na, ihabol na nato unsa pay atong i abrupt Additional, na ato mga additional nga kuan. Sige, bago so ta magtapos. Okay. Bago ta matapos, no, good news gyapon, suki tigpaminaw, no, sa SMNI Radio. Actually, sa atong membership category karon, atong gi-expand atong membership category. Dili lang ni siya para sa mga employed government or employed private. Gi-expand nato atong membership category to gitawag namo sila other working groups. Kinsa-kinsa man na sila, Sir Jim Ray? Kaning mga fisher folks nato, kaning mga farmers, kaning mga barangay hall workers, no? Kaning mga sari-sari store owner, kaning mga professionals nato, mga doctor, mga lawyers, pwede mo magpa-member sa Pag-ibig. Pero ang ilang membership category, under na mo sa self-employed, individual payer, or kaning other working groups. So pwede sila maka-avail pud sa ato ang housing fair ug at ang karon April 30 and May 1. And then plus pud, Sir Jim Ray, kaning mga TNVS nato, kaning transport network Mga Grab, Oh, Grab, yes, Move It. Grab, Riders. Move It. Sila pud, Sir Jim Ray, gina-recruit nato na sila nga mahimo member sa Pag-ibig. So once member ka, tanan kani tanan akong gipangisgot nga membership category, unsay ma-avail sa usa ka member sa Pag-ibig, ma-avail po ninyo tanan mga products and mga services, benefits and services ni Pag-ibig. So, ayaw ninyo ilimit nga ay para raman ni sa mga member sa Pag-ibig. Kamo, mintras dili pa mo member niya, sari-sari store owner ka or ngaton mga naminaw, no, mga sari-sari store owner, pwede, mga fisher folks na to, mga farmers, pwede. As long as magpa-member lang mo. Alright. Okay. So salamat kay Sir Ed, no. Daghan kita nahisgutan karon, although Sir Jimmy. Limitado. So we still have days pa, no? Yes, sir. To talk about it, no? Kay interesting man jud kaayo hisgutan, no? Although syempre technically kung isa-isahon gyud, daghan gyud dapat mahibal-an, no, ang atong mga members kung gusto gyud nila thoroughly na mahibal-an ang mga benefits nila, visit lang gyud sa housing fair nga pag himuon karong April 30 og May 1. May 1. Michelle? Yes, sir. So, gi-encourage na mo tanan, no, na mo visit sa amoang housing fair, 2 days event ni, which is karong April 30 and May 1 sa IEC Convention Center. So, from 8 a.m. to 5 p.m., Sir Ed. Yes, and don't forget, ang ato ang QR code, please ko og scan. Importante kay na as early as today, please mi-scan. Kay need na mo na para matagaan ta mo og ma-ready na mo ang inyong loan value card. Okay, and don't forget, kung inyong Pag-ibig card asset ang inyong gusto, don't forget to create buyer ID online. Alright, kung dili niyo kabisado, you can ask your anak ninyo or kinsa man tong Pwede. Medyo techie para to assist you para sa Daghan na po pag-register. nag-vlog ana, Sir Jim Ray. Pwede nila ma-search. Daghan kay nag-tutorial ana karon. So makita na nila. Alright, salamat kay Sir Edmond Sanico, ang 4PH local focal person, no, og CHI coordinator sa Pag-ibig North Central ug Eastern Visayas, ug si Ma'am Shirley Codoy, no? Yes, sir. Codoy, marketing specialist sa Pag-ibig Mandaue City Branch. Salamat kayo, Thank Ma'am, you, sir. sir. Og, Salamat kay syempre Sir sa Jim Ray atong sa higayon. Yes. Sa atong mga tigpaminaw, salamat kayo sa inyong pagpaminaw, no, sa productive episode nato karong adlaw. Og syempre kauban nato sa technical side si ka-partner Felix Lucena. Kini higala ka partner Jim Ray Biosa. Salamat kayo sa sunod episode na pod diri sa atong programang serbisyong kapartner ng bayan. Ang Diyos manalangin kanato karon. Mao kadto ang tulumanong serbisyong kapartner ng bayan. Ubani kami ninyo sa sunod na higayon. Matag Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras, 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhi lamang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu.